inyong Bible sa one. Yun. Matthew chapter 14 verse 25 to 31. Ako basahin na. Yeah, sundan ninyo. Ningon siya. Ang title ni kay Jesus Walks on Water. Pero ato lang ni pick up ng 25 to 31. Ningon siya. During the fourth watch of the night, Jesus went out to them, walking on the lake. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It's a ghost," they said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage. It is I. Don't be afraid." "Lord, if it is you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came towards Jesus. But when he saw the wind, he was afraid, and beginning to sink, cried out, "Lord, save me." Immediately, Jesus reached out his hand and caught him. "You little faith," he said, "why did you doubt?" Sigaw. Bisaya para makasabot si Kit. Ug sa ikaupat nga hugna sa bantay sa kagabion, kanila miadto siya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig sa lanang. Apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig, ang mga tinun-an nangalisang ug nag-ingon, "Ay abat!" ug nanyagid sila sa kalisang. Apan diha kanila misulti siya nga nag-ingon, "Salig kamo, ako kini. Bayaw kamo kalisang." Ug kaniya mitubag si Pedro nga nag-ingon, "Ginoo, kung ikaw man galing paanha ko, diya kanimo sa ibabaw sa tubig." Ug siya miingon kaniya, umari ka." Usa si Pedro kagawas sa sakinan ug nilakaw sa ibabaw sa tubig, ug adto kang Jesus. Apan sa pagkakita kaniya sa hangin, ug siya nahadlok ug nagkatibdom siya. Misingit nga nag-ingon, "Ginoo, luwas sa ako." Diha gituyhad ni Jesus ang iyang kamot, ug iyang gikuptan siya ug ingon kanila, "O tawong diyutay pagtuo, nganong nagduha-duha ka man?" Totoo ba itong word na apat niya? Niya yung gituyhad yung kamot? So nga? Kaya ano Bisaya, ano eh? O tawong gituy pagtuo. Ay, Diyutay ano yung ano yan? pagtuo. Murag kuhan kay ba Bisaya, murag literal sa kaya pag Bisaya sa iyang kuhan. So ang kini siya na makakita naman ni kadagan, bisa sa libro kita na to ng mga children's book, kita gini mo si Jesus nagbook sa water, kita mo na drawing na dako kay mga bawd na si Kristo naglakaw. Mao ni siya nga passage, mao ni siya ang diin tumabasa nimo katong gingon nga story nagisuwat ni Matthew. Ingon siya, during the fourth watch of the night, Jesus went out to them. So prior ani nga passage, sa human panambal si Kristo, sugo niya yung mga disciple nga adto mo sa pikas, una mo ipauna niya yung mga disciple kaya kay si Kristo nagpabilin ba, una mo sa pikas side kay itangas ko sa bukid, kay every time gud nga mahuman si Kristo sa iyang pagminister, muampo siya sa Ginoo. So bisan pa og kuan siya, bisag anak siya sa Dios, muampo siya, no? Pray siya sa Ginoo, pray siya sa iyang Father. Hamas mo kita no ganun magampo. Dugay kay siya mahumag pwede, kinabtan sa evening siya saka dito. Evening man siguro ni saka siya dito. Naabtan sa ning gitawag nila during the fourth watch of the night. So ang ilang bana-bana nga oras ani naani sa mga 3 to 6 PM na oras. So simpre layo na kay ang ilang bangka, wala pa sa kadunggo sa daplin. No? Nag-una sila ngadto, niya nakakita sa sangit-ngit na may galakaw. No? Ya kaning tawanaw ganing ingon lang
watch my loves, kini yung fourth watch, naam ko ni siya satanic nga kung sa unang panahon, kanang mga rituals ba, sa Old Testament. Na-mention na siya dito, sa Exodus 12 and chapter 12 and 14, about ano niya. So, mao siguro ni nga sila hadlok ana. Ana nga time kay murag na ay mga tutuo na sa unang panahon ba. O nga mao na mugawas sa mga Basta alas 12 man ang photo. mugawas sa mga kuan dili. Takadlawon. Padang. 3 to 6 AM ang ilang iko nga kuan ani. Oh, may nga nila. So di kalit og tunga si Kristo dito. Nya naglakaw. Nya naglakaw sa tubig nya when the disciples saw him walking on the lake. Nagbati ila kalisang kita na layo. Kinsa man naglakaw pa ingon diri? Yung walang iterm sa Bisaya diha nga abat. Abat man na. Nya ang English it's a ghost. Mura siya ganang wala. Mura ko sa Naagi di abot sa ang panahon. naagi na ghost dugan na lang hadlok inaabot. Tingnan mga hadlok sila di. Oh, siya. Basta ba na sa nang It's a ghost. Hadlok sila. They said and they cried out in fear. Sila gusto hadlukan na ba kita? Nagsakay kag bangka, kay tihad ka dito. Yung nakita ang dunggo ang tawa. Teacher mo siya, tagas ang sanina si Jesus. Kita ka naman nagkarkara, kaya diya ba? Siya mo na. Kadlawon. Ang Ya, bata. bagong mata, bagong mata. Pagkuyawan ba ka na? Bagong mata ba? Mo na nga. Parang gagay. Gibati sila kadlok ngayon na. Ingon sa na ko yung Nyagit siguro na sila. Ingon Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I." Ano siya? Don't be afraid. Ako ni. Ay mo kadlok. Ingon din. Lord, si Pedro, kung ikaw na, ingna ko nga, panha ako din sa tubig. Kala siya ba? Yan yung ginawa. Dali, come. So, nilakaw si Peter. Ug sa dihang, niadto si Peter na naog sa bangka, ug nilakaw sa tubig, padong Hesus, gi hapak sig hangin ba, kusog ayo. Paghapag og hangin, nahadlok siya. And he was beginning to sink. Naginahinay sa kalunog. Paghapak sa hangin, hadlok yung kalit ba? Sink siya. Lord, save me. So, dali din ni kuan sa ni Kristo. Gibira. Reach out his hand and caught him. You little faith. He said, why did you doubt? Yan na siya. No. So, yan na siya. Lord, kung ikaw na ang maging Lord, tawag ako. Namuhan na ko nimo. So, pag adto niya, naog siya sa boat. Although, ang kini siyang panahon na malas, dili man still ang dagat ani. Kuan siya ka ng nagbod-bod ba. Kaya naingon man diri sa previous passage nga, but the boat was already considerable distance. Magilayon ako no, from the land, buffeted by the waves because the wind was against it. So, kung napaingon siya dito, ang hangin, paingon nila. Against it man. So, kusog ang hangin silang kuwan. So, pag naog niya, nahanginan sa kusog, he saw the wind, mahibutan, kita niya hangin. Siguro, pag hapak sa hangin, idako ang bawod. No, kaya makita, di na makita ang hangin. Diba? Paghapak sa hangin, nahadlok siya. Sayang kahadlok, hinay sa kaunlod. Hindi tawag siya sa Ginoo nga, Lord, tabangi ko. So, gibitan siya ni Kristo. Ingnan siya. Ingnan siya nga, you of little faith, he said, why did you doubt? Diba? Ano madlok? Anong nahadlok ka, anong duduha ka. Yan na siya. So, mawasan na, kita, normally, tungod sa atong kahadlok, kasi mapakita na nga, hinay tagkaus sa atong pagtuo sa Ginoo, di ba? Mao na makapaunlod na to. Like, sa atong kahadlok, nagpakita na nga tay salig sa Ginoo. Sama ni natabo ni ni Peter. Pero di man ta Ginoo, tao man ta. Salig tas Ginoo kay bawat taon sa iyang kayang buhaton. Sama ni Peter, ka-witness sa ipamuhat ni Kristo. Ayaw niya mga masakiton. Tanan nga milagro nga naitabo, nakitaan ni Peter sa naitabo. How much more kita kaha no? Na siyempre, karong panahon na mo tag gikuso-kuso sa panahon, di ba? No? Iya nabalaka ta. Tadlok, nagduduha. Mao sa nang kaingon, tabla tan giingnan pud tas Ginoo niya, you of little faith. Why you doubt? No? Nganong wa man ka mosalig na si Kristo no gutin ingon ari diri.
Ari, dali. Yan, sa diyang paghapak sa hangin, hadlok siya. So, ang kalaling kahadlok, atong basihan ng yung verse 3, pagkabati ni Pedro kahadlok, pag tunog tubig, pag ito siya malunod, di ba? Kaya ningon man siya pag naong sa boat, pag siya diyang hapak sa hangin, ibati sa kahadlok, diyan siya sugod o kaunlod. Di ba? So, makita din nato nga, murag, kung magduduha ta sa Ginoo, wa tay saling niya sama ta ni Pedro, malunod yun ta. Dili ta makaduol sino. Kaya yung pangita sa Ginoo is, man, alang nakay faith. Tuog ang naa siya. Ituog ang kaya niya buhaton ng mga utang. No? Mo na ingingon. Mo na akong gikuha nga passage kay. Di man to malikayan magduduha. Di to malikayan nga mahadlok. Di to malikayan nga or kana mo kung pagkahadlok no, mao naging ni Kristo. Pagkapakita niya kahadlok, nagpasabot na siya nga wa siya little faith rin siya. Ako nahadlok yun ko sa sitwasyon karon. Amot lang kamo. Ikaw ay sa mahadlok. Oh. Ako nahadlok ko sa sitwasyon. Siguro naungon sa bugingon sa Ginoo of little faith. Ang nakalindot lang may loves kay sa diyan nang ayaw panapang si Peter. Immediately ko nang isulti. Hirit si San, gibitan niya si Peter. Meaning, sama sa butang kita, kung pakita tayo na, itong tawag ng Ginoo, sama sa itong ibot. Nag-pray man ta, naghuwat ang kita sa Ginoo. Iyang tunggo na itong mga prayers. Although, gini siya, physical man siya, kay pag-ingon niyang tabangi ko, automatic man, immediately Jesus reached out his hand and caught him. So kita, masingit po ta sa Ginoo nga, Lord, save me, save us. Mo siguro siya ang natong bato, di ba? Sama sa gibot ni Peter na isang panabang sinuo, save siya. Kay life-threatening matungin ang itabo siya. Pinato ha, naibawat na ngayon na sa yampo na to sa Ginoo nga natay courage, yampo sa Ginoo nga di tamadlok. Kay inala gud madutlan tungo sa kadugayon na nga murag nagantos ta. Maka-feel ta og hadlok yun sa sitwasyon kay wa gitay income niya. But say future, the only future that we have niya ang last na itong i-give up ang Ginoo yun. Huwag tayo rin mo doon. The only way you can do is magkukuha ta sa Ginoo nga iyat ang luwas ng istasyon na huwag tayo income o trabaho. So na-fear nagikadlok. So although nag-warn yun sa diri nga ang kadlok nagpakita lang nga you little faith niya ano nagduduha. Kaya pag duduha niyo mao tin hinungdan nga nalunod siya, di ba? Kaya kung ihapak siya, yawa siya batik hadlok, goal niya is, muadto ni Kristo, paduol siya. Nakakita ni Jesus yun, muadto, closer siya. Paghapak sa hangin, ibate si hadlok, muadto ni unlod siya. Nagpakita nga, wala pag hindi sa dili pa yung nakasaling nga, si Kristo na ko doon, hadlok ko. Di ba? Si Kristo ang Ginoo na kung gauban ako, ang hadlok ko. Di ba? Yung nakawitness sa bud siguro sila ang tayong mga itong gipaundan ni Kristo ang bawl. Di ba? Before ani. So, kining sitwasyon na yun, anda. So, nga to lang is, the same Peter, we will call the Lord na, Lord, save us sa sitwasyon na medyo bugat-bugat dito. So, baka. So, na, pray.